Tal na ka man, sir. Nagbasi mo na tako kwam. Ay na po. Ay na tama na sino. Ay na po. Adot taman di kolektoran sabay. Nakasiraman ti balay na napanandaman nga tadagijayan aya. Ay nakasano mo ta dayto ikaw pay kwarta. No apay mo gamin day ta mga kolektor ang todo lagaro dun di pala nagdeo. Apo! Apo! Amjo na! Apo! Naa! Tawan sama mo time. Apo! Amjo na! Apo! Ma! Magsingira man ti landing yo! Apo! Nakalakmay. Apo! Madam! Apo! Apo! Madam! Magsingira man tilinding nyo! Kistibol lang natin. Kistibol. Oh my God! Ko na ako. Oh my God! Ipay na napanan na nga taday, Jai. Awan nga talaga. Ipay. Napanan na nga taday, Jai. Ay na. Nalibasan nagtataa. Lumampay ti ko na. Hindi ka uraya. Ay, urayan ka. Guys, is mo. Ano ni sir? Sir! Nagpangke! Grabe mo dito ang isbo mo, sir. Apay man ang litro kinainom mo. May, abay! Nakukunta pa! Kaaglam-lam mga garod, sir. Tawang pa'y pagbayad ko. Ay na, apo, namjong na. Day tagamin kat maganganab yung kahit eh. Hindi agutan kayo, binigat nga makita kayo. Yung itat ka pa nagsisingirin, tala aglam-lam nga, hindi kukuhain yun. Ay na, apo. Tal na ka man, sir. Nagbasi mo na tako ka.